pirotsa. Guys, welcome to my vlogs. Hi guys. Welcome to my channel. Hi. Anita's channel. Hi guys, welcome to my channel. Anita's channel. Kanawa. Maring house. Sunod pang eskina. Kaya pa? Kaya pa deh? Oh. Oh. Nundot kayo mga viewan ya. Nundot kayo view guys. Nami karon sa tunga nga karsada sa Panglaw. Dawit sa Panglaw. Kaming dua si ano nagdaging me. Karon guys, hi. Domingo. Hello. Jogging me kay. Kawa pag nats kusog. Cortes. Kauban sa una. Wow. Hey guys. Karon na-surprise to si Maring ron nganong niabot mi dinisan. Oh. Nindot na niya mag-jogging guys. Oy kay paningtun tagtaman. Oh. Bisa nang tag ngani magbayo sa pangandoy lang in town. Koy mani. Sa ganahan ko magnegosyo pero ay wala mo ko'y kwarta ipuhunan oy pag magtindahan. Nangatkat nagbuwak aring kasugpanan. An nagipalami gipakuluran ay jahang bay oh bay jang nanay. Oh, mana? Pada pelintah. Muak lagi jalan kemanggahan. Wow. Oh kan. Ah mangga. Dere gejang bay dere. Mana jang tindahan? Tak jang bayi toh? Sa ijang nanay ni. Ndak dia gangkuan. Ija igsuon sa ijang bana dia. Pi. Kana. Bayi ni Pi. Madam Pi. Uy, naninda dan sumaring anak mo. Mareng! Mata na. Wa pa. Hai Mareng! Good morning. Welcome to my vlogs. Biawag ba nga buwak ni Maring nga unsay nga dilpa? Oh, mo na nangatkat na mas lubi. Mao naman siguro na imong hagbutong. Ha? Shout out sa taga Panglaw. Hi Joan Aspasio. Hi. Hi te. Hello. Nda. Anya. Unsay feelings nimo nga mauli naman ta? Ha, ipaningot nagbugbog. Paningot na. Hinduta kayo. Ha? Ang sarap ng feelings. Ang sarap ng feelings. Oh, kamu diha guys. Isa tong naay bilbilon. Isa tong mga chabihon lah, jogging taron. Uban ta. Magmahon na pod. Jogging god ugma. Ha? Lurak ka mag-jogging ate. Ha? Lurak ka mag-jogging. Oh, surak na pod. Aw, everyday mata jogging day no? Ay ikaw kay dili. An gauna na. Gauna na si An. Hi guys, welcome to my vlogs.
Anita Pirotso. Nawa. May bay utanon itanom kay sa buwak. Nawa guys. Galumbay ang mga kuan guys kanang. Unsay nga ng okra. Hey. Yes. Guys oh. Mga kahoy nga. Jimelina oh. This way to Banana Drive. Kani? Oh. Kuyawan yung buwa ka kay mura jug buki no. Mura siya buki. Pero mo tong kalapit no. This way to Tagbilaran City. Ini barangay. Manindot kayong hanging plants. Mga hanging plants ka. Manindot ka. Katabang po ni kanindot sa atong natad ng mga buwak, no? Ang kalipay po tanawon. Labi na nang bunga sa laging. Oh? Eh, mabusog ta. Labi na dados dagat. Labi na ng puso. Tanon ni mo butangan o kan tunuan bitaw. Oh. Taliwala sa kakawayanan. Ang balay na tukod. Muli na mi guys. Hi guys, karong buntaga. Kadaging jud mig taman, abot mi atong tinago panglaw. Da. Karong adlaw guys. June 6. June 6, 2021. Salamat sa Ginoo kay tagaantag mayong ang lawas ug mayong panahon ron. Dapat nga iway tas mga sakit nga di makaya. Hi Joan Aspasio. Hi. Hi te. Hello. Nda. Anya. Unsay feelings nimo nga mauli naman ta? Ha, ipaningot nagbugbog. Kaningot na jud ko. A few moments later. Guys, di ami sa igsuon ni kuan guys. Igsuon ni aning hapit mi. Tuog pa sila. Gipukaw na. Good morning, Day. Uy. Kuyog na pod me. Kami may kabayib sa niya. Habitat. Nice kayo iyang buhok. Kinsa po ning bahay? Isa. Wow. Ayan mga flowers guys. Oh. Nice kaayo. Mga nga ning di colores nga. Nga dani eh. Madayon jud mi ron kay. Ni naman mi.
Wow, huy, alas city na. Nindot kag bayday. Asa padung samot ni kalami yung human na. Ano higso ni kuan. An. Guwapa. Guwa kabayag. Asa ka nagtrabaho? Ha? Anay balti ba? Ilang charis. Ang share daw. Ah, anak. Kami guys. Kaming duha si An. Ulit na may bye-bye. Dinhi na lang. Thank you sa pagtan-aw og payag ko sa wala pa nang subscribe. I-subscribe, likes og share. Hello guys. Hello.